Na ay magpapugpuan sa mga asawa. Katil lang gini akong shotgun. Sugaw putot. Kay na ay mag sikit-sikit sa asawa. Magdikit-dikit, magdiskarte-diskarte. Buak yung oh. Hmm? Putot. Awan. Pero titiod mo uli naman to ron. Maliit gig. Bisig. Usa lang ka minuto. Pabutan gid ako. Para sa anig butuha ba? Hmm. Ha. Sugang buto na eh. Buto na ko maabot. Maliit mo ko sa kabingok suron. Ano ka mura naman ka mapandol ito kadali-dali. Ano man? Unsa emergency? Dili, Mars. Unsa? Kana nagpata kog sudan pa na kinahanglan nga maulik ko dayon ni bisan lang usa ka minuto di pwedeng malit kay nga ako ang bana magrigoy na pud ang hunahuna basin mo ingon na pud to nga dito kung gikan basin ang laki ko or an-ana gibaw na ba ka ana imong pansos. Ano mo ba na, Mars ba? Sana man taning pilit man ka ana nga. Wa pa kay ka kahubot pante. Magdaghan na ka kay madudahan kayo. Mao lagi, Mars, oy. Ano man lukman ka unsa man gud ang bana niyo? Pati so galagi wa man jud koy gusto ana bisag ni katiting wa jud koy gusto ana nakaapan kay kay shotgun wedding man ko sus gipakuha man ko niya og 120 ka tanod sa amo ah. Mao Sus mao di Mao man lagi. ka dukan kana Oo. iyang shotgun na daon. Umo lagi Nga magsige dada ni ana mas nga mao gamay. Mawala. Gamay ra ilig ka sa iya eh. Mao mao gani pero hanlok sa Mars kay sus ko ako na usa ka buto na ko na Ako, mukirig Mars. mukirig na siguro ko. Ako, Mars, di ko mangandag na ng bana. Bahala wa ko'y bana ni kalibutan na. Mao na lang sandang magking-king ta. Bahala uri ko'y bana. Ako bitaw na kanahon na bitaw nga lami kay kana matug lami kay tukon ko sus eh, ana ko mo mata man dahil igmat ayo. Mag-antes jud ka na, Mars. Kay mo man nagituyuan ang laki ha. Di na ko magdugay Wala kay ka na, kay- pasin nagbagrigor ang unahon. Pasig siya na pug ato. Lab, dara na imuhang gipangayo nga manok Ay, og isa, isa. Akong i-check ang oras. sana man sana oras-oras Ay. oy. Hapit yun maabot ko sa minuto. May gani, napaisikan. Oy, Ginoo. Dara gunitin na imong manok. Eh, kay bit-bit. Ay mong singka-singkahe ha. Oh. Dara, dara ang manok ni lab. Anang Perfect. atuan na ning kanon init pero ba ni lami kay Mao ni timan eh, ha. Unsa man na? Di ko gusto nga naay mo dikit-dikit mo lalaki, kay mo dikit-dikit ang lalaki. Kadungog ka ni butuha. Ha? Nakadungog oy, nakadungog ako nagibutang sa akong hunahuna. Gusto ha nga malit ka ko sa kaminoto. Yung, basta kung ako mingo nga kinala maabot ka ng orasa, maabot ka kung di ka maabot. Mao bitaw na ako ang gibuhat bitaw mo magdadali ko ni. Dili na magdali ko kapang chismis gani, dili na ko makapangumusta sa akong mga kumare, sa akong mga kaila kanang masugatan ako sa merkado. Igo ta lang jud ko mo. Ah, ano yun? Oh, na, di na ko Kinahanglan. kuan. Magmatngon ka. Ingat to sa kay maigo ko. Hapit ka kaigo di ay. Happy ko maigo. Pagsulti lang patson ko nimo kay malipay ra pud ko aron makalingkawas ko nimo. Di na pwede. Oh, love. Wala joke ra. Mao ni timan eh, ha. Joke ra to na, oy, joke ra to. Di ko gusto magbinuang ka sa atong pagpuyo. Oh, lagi. Kaya magbinuang ka. Patay. Mao ni timan eh. Patay. ko. Kinahanglan. Ako ra. Oh, Way mapanag-iya sa imong kasing-kasing kung di ako. Oh, imo hara. Muboto man di kay kuman. Ah, kani po sila. Uy, kini po sila may labs. Hmm? Ganito niya. Eh, magbinuang ka. Buhat din ang bagol-bagol nimo. Oh, sige. Gunita na ang Ay, ako sa- lagi. Gusto ka ako ni Puson. Oh, may pusa na. Iluklok ba? Oh, sige, ilok-lok. Nakabuto na lang. Nakablit. Asa ka no, asa ka no. Nakablit na may lang. Tanawa ka na may lang. Asa ka, asa Napa, ka no. tanawa na may lang. Napa pa si Junior. Agoy. One ajoy, oo. Panit na lang. Naunay ko sa kubos ni Bella. Gabaan. Wala naman ni. Wala naman ni. Oo, may May lang. risi. Saan man ni may lang. Ay, problema ka nimo. Panit naman ay nagkupunan. Ay, na. Kaya mo giro magagaling ang pusil nga parang mo kana. Ah,